RMN Drama, mudtalit ka rin yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie! Sunod! 1, 2, 3! Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate sa ko, ha? Ako! Yapa! Ay, Blackie! Di ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Nagkunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sukat ko na! Pada militaroy sa agtan sa kong Atab. Ala ko mas. Giya pa! Nasamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon papughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Salamat sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, unsa man ang tanghaga nga naglimig limaong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayan, sound Aldwin Nacuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og bubusa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Oops, paningit na sad. Sore. Bunot. Kadiyot lang ha. Unsay nabunot ni mo noy? Tres karakter. Ang ako ng labay ganina noy. Di mo gibunot sa kilid file oh. Ay, usa. Ay, patay basangil, ha? Di na pasangil, oy. Di na pasangil lagi. Di na pasangil, oy. Ibantayan ta ka, noy. Tikas na imong gibuhat. Ganihara ko nakabantay ni mo. Doon na pa mo isinyasay. Sunod pa mo. Ikaw. Unsa? Ganina nga bunot ni mong tris bambo. Gikantos tapad ni mo. Iyang gilaog ni mo. Pasangil lang kaghandos-hando sa file. Pero gibutang ang tris bambo nga mo imong bunutonon. Unsa? Buo ka ba yan, agyap? Niya ba? Ayaw na, anak. Pakungong ko na inyong Ay. Ang ra! Hulog! Kabagay naman eh. Pwede ka na mo, kanyo rin ito pinarito. Bitaw. Unsa man kita mo, ha? Buwari ba yan, ha? Nagdalas ko mo. Manikas ko naman. Hoy, ikaw. Yes, Nyorito Federico. Oh, ikaw. Oo, ako. Ni Bilar, duwa ko. Pero tikasal man yung duha. Tapad pa. Unsa? Ngano ba nakasulti ka ba? Nakita man ako. Katapusong bunot ko nuhay niya, diya pultas killis file. Akong linabay. Unsa? Hindi na ako nandiyo rito. Nagtanaw kami. Wami apis duha, pero kita kami. Di ako artist karakter nga linabay na. Abti kay iyang kamot. Mga buang mo. Barog. Nandiyo rito. Dala mo sa gubot, ha? Pamahawa mo dahil. Nagdala mo sa gubot. Ha? Pamahawa mo! Gusto mo pa mo silot mo? Ha? Gusto mo? Pahawa mo, Nyorito. Pamahawa mo! Hawa mo eh. Aray na Nyorito.
Ito na. Nagkabiya na. Sige, padayon na mo. Siya lang nagabunggo na to. Ay, unsa itong buhato na ni Bay? Ay, Si Paul, ang busa na to. okay. Kala, ang busa na to. Di pa kawawan tali. Busa. Papaso na to siya. Tinis kalibutan. Kala, paminaw. Muna itong buhaton. Muna itong plano. O saman. Panigan na to siya. Pero, di na itong patyon o diretso. Usaon mo di. Atong ambusan. Tagtuon na itong buhi. Uguman, atong jirijiron. Una, patyon na to. Uyon ko. Hala sige. Amaw ka na ang atong buhaton. Salamat kaayo, sir, nirito. Kunwa ka pa, agubot kaayo to. Di kami makatugot si Daddy Tiburcio nga doon ay maghimo kagubot. Salamat kaayo nirito. Pero, bilib ko anong batan ang babae nga siya ay nakasakop na itong mga tikasan. Oo, abtik sad. Yun lang na ka? Unang ako na yun eh. Naniid mo ko sa palibot ko eh. Daya tila. Kuwan kining. Ako'y nabalakan ng imong gibuhata. Nga naman eh. Blakan ko. Ano ko taon? Kung wa ta to buhata, daghang makaluluoy sa mong sugal. Huwag idaganan. Kaya doon na may mga bunguton nga nakasod. Kuruto ilang kwarta rito. Kapantay siya ka mo? Kinahanglan nga abtik ang imong mga mata noy. Oo, ya. Masa man? Ha? Di ba tayo mauli? At santa ka na. Kaya wala siguro, tuwa po yung mga bunguton dito. Ha? Saan? Hari. Oh, hari. Ismail, hari. Hari ba, hari? Sekali mo. Patay. May Ismail, oh. Hari. 2,000. Wah, dia ba? Dungag ba, hari? Usang alib ko. Kuwan, kining. Sugal ko, daya tila. Sugal ko. Paabot lang, maniid sa tanay. Okay. Oh, wala. Sugal. Andong na. Arina. Tabla ba? Dua ang hari, usang pantay. Okay. Antog usap, antog. Hari na. Sorry. Bira kasado. Okay, hari. Oh. 4,000. Oh, 4,000, hari. 4,000. Ismail ka po, Ismail. Sugal. Okay, Ismail. Hari ba? 2,000. Okay, antog na. Sugal ka? Sugal ko. Sige. Uy, tabla. Buhay pa tayo sa hari. Kayo. Antog na. Oops, hari na. Sorry. Bira kasado. Serious. Ay. Hindi ka na i-vlog eh. Ito nakahari, pito ka. Okay. Uy. Okay. Nga ay. Uy. Pintal ka no? 8,000. Lamba na ni. Hari ba? 3,000. Uy. Patay ko. 5,000. Hapin na 5,000. Hari ba? 500 lang. Uy, kamay. Uy, kamay. 5,000 day, 5,000. 500 lang. 4,000. 500 na lang, 4,500. 4,500. Gastan ko na! Patay ko! Sakya ka din, klaro ni. Kailan ka? Antog! Oo. Supla sa. Ay, gusto. Magsupla niya. Sabi niya eh. Oy, supla swerte. Pero okay. Apaw na yung swerte kayo. Uy. Kayang usa de ka panalang, pulos hari. Di mamatay. Bati. Buang gambayan naga. Ati kasi ni. Pula taho sa rin. Nagyo rito, pinariko. O sorry. Ganun ba nagkubot mo din ya? Ganun mo? Oo, nyo rito.
gisod na big bungutol. Sungayan, antong panalang suspol usang day ka, ang usang panalang hari ng pulos. Di mamatay. Mao na nga daghan kayo pulos sa hari. Ilang ka antong wagin mamatay. Pero ang usa pirming hari, mao ay kay pulos hari, ang usa ka panalang. Unsa? O nga nagkabanday kining mao babay. Uy, ikaw na sad. Ako nyo rito. Buk-buk ka ninyo, pero ay lagpat niya. Kay ikaw na rin. Okay. Hosto na. Ikaw na. Hunong na. Halo, ipod. Ha? Hoy, kamo. Ha? Di na ko gusto, ha? Nga makakita pa ko ninyo mga dagway. Pamahawa mo. Iuli mo bildi. Iuli ay nagkwarta. Sige, iuli. Hoy, Atina. Unsa magyud ka? Unsa magyud ka? Murag ikaw mo'y nagdag samok. Ay, di man tingali ako. Wa man ko manikas. Kinsa og unsa magyud ka sa tinuod mong kinabuhi? Simple nga lumulupyo dinhi, Nyorito Federico. Og sorry. Kay ugwa pa ko. Makaluloy ang mga sugarol. Nga gisudlan og mga bunguton. Di ba? Sige, Nyorito. May Blackie, tananay. Daya tira. Nyorito, after me. Mamauli na mi. Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Chifri Camonada, ng atong sound band Aldwin Nacorda. Dali kaninyo sa RMN Drama.